Kaniping, part 2 naman gini, jarong maglalis sa gihapon ta ani. Itong part 1 naglalis man ta karon. Jaro. Hindi na kita maglalis ani. Kaniping, part 2 naman gini, atong part 1 hapin ta nagsumbagay. Si Araw maglalisay gihapon ta ani. Ako yung una mangutana nimo. Unsay una, manok o itlog? Oy. More yung pangutana ka sayo na ana. Siyempre manok. Anong manok man ping? Oh, ang itlog asagikan. Sa manok. Oh, ako na po mangutana nimo. Sa manok asagikan. Ay sus kasayon. Sa itlog. Sus mao gini atong gikalibugan. Ang manok gikan sa itlog. Ang itlog gikan sa manok. Sus mao gini akong kalaayan ani ba? Oh. Si Pilimon man oh. Ato na kung tanong nag-aas na una itlog ba manok eh. Libog mo tanduhan eh. Ay pa. Para mahunong na itong lalis na di ko kasuntok og maot. Ako siglalis noon. Magsumbong ko gwapo. Stilana, sumbaga. Gwapo rin ka. Pagkaplay muna ni mo eh. Oh, silam ng buloy. Kung saan ka na ng galisan? Kung saan ang magluha dire? Pirmir ba ito makita? Sige magkuyog. Kana tami ni mapilimon daw. Kung sa giuna, itlog o manok. Ikaw, galibog sa itlog. Ikaw, galibog sa manok. Nga duhaman mo, ako rin usa. Ang akong tubag na usa, ragyod. Sa sunoy na. Ikaw buloy. Kana imong itlog, ika na sa mga an. Kana po na imong sunoy, ika po sa mga an. Kana imong mga nasagikan sa itlog. Kana po mo sunoy. Nasagikan sa itlog. O gulay sunoy. Naka itlog. Diba? Wala. O gulay sunoy, mga itlog ka na eh. Mga ana. Onyak, ang ka ng mga nasagikan. Tawag ka ng itlog, nasagikan, Sunoy. Mga an. Sunoy. Oo, O gulay sunoy. Itlog na oy. Gulay sunoy. Itlog lagi. Kana Sunoy sunoy lagi. buhay na. Dili pinaagi sa Og sa tao pa na, asaw itlog. Ikaw na siya, di ayaw naman ang mga an. Basta boy sunoy. Mahal mangingay. Mas bakaw, ayaw boy sa ana. Sunoy lagi na, sunoy. Siit ka sa mga an, okay? Itlog yan ang yan. Kanang imong itlog, boss. Lalis, anong Yan ka kanang itlog, boss. Dili, ang gulay sunoy. Imong itlog, basta Kisa may mga mopa, an. kisa may mopa sa kanaan. Ah, dili ginagikan ako. Sa sunoy ginagikan. Unsa ba ko pa sunoy bulay mga an? Mangitag mo nga. Kana Mangitag mo. samar mo na sa mamahan god. Kung wala itlog mo mamahan ka, maanak ka. Kaanak ya pon. Kanak ya boss. Mama may mga anak, mas papa. Di lagi sa Kini lagi na sunoy lagi na sunoy. Di lagi. Kanay ko. Kana panis na kini ng itlog. Kini man ko itong gilalisan dire. Ang una gyud tinod ang mga an. Kay kana mga an pag itlog niya ang ayaw laki man. Paglaki nimo sunoy. Di ang laki gina. Kay og wala laki wala ri itlog kay upahan mo lang gan. Ya kana sunoy sa sagikan. Sa itlog. Ang itlog sa sagikan. Mano? Di sa mga an yun. Diri mo na sa diri gina. Mas maayo ani. Ato ning i-search ni Asam ta ni search. sa Google. Miriam. Miriam. Miriam ba? Miriam. Miriam Webster. Madugay po tato ning research. Sa mayo. Di sa sunoy lagi. Kana og itlog ni mabaho na gulay mga an. Mabaho na siya kay Di lumluman naman na sa ibig sa freezer. Di lumluman na sa sunoy. Oh. Na ikaw imong itlog diha. Sa kung ano lang sa sunoy nga dili na Lumluman. kusa. Di. Lumluman na sa sunoy. Kana sunoy no bigat na sa an. Pero kana sunoy sa pero sa itlog sa gagi. Gamay sa ikan iba sa itlog, pingon sa itlog nakusa na imo sang tunoy. Pero Wala na sa gikan mo Wala siya. sunoy. Di magpangitlog mga an. Mura siya kaya nga ba kanang Itlog yan. By itlog, di po na mabuhin yung kuan. Asam na mo, agi na. kawasan ng itlog. Lagi sa lubot. Lahi po kayo nga. Sa lubot. Kuan mo, largo rag bungaan. Kanang itlog Lagi sa sunoy. sasagikan. Sunoy. Sa mga an. Sunoy di man Pero ang pa sunoy. Pero sunoy sa sa lubot sa ano? Ah. Huwag kita ni. Matugay kita ni bungaan eh. Kanalisan ron. Ayo ani pag yagatag ulo. Kita mo nang ani gyud ano. Ikaw manggot. Ulo kamu manggot. What's up mga
mga putakal. So salamat din ako kay Gihman yung video. Kinsay gusto magpa-shoutout, just comment #putakal. So, it's time to shout out. Shout out ko ni Grace Villarde. Og siyang bana si Wilson. Watching from Manalongon. So, shout out guys. Shoutout sa Manalungon Vlog. Paliho na may suportahan na nila. So, shout out ko ni Kuano ni Chuna Kumita watching from Manila Zoo sa Cebu. Ma'am, shout out nimo. Thank you guys sa Thank you sa support. sa aming channel. Pati Tuwa pa sa naka- Facebook page. Follow sa Facebook page, just follow. And sa mong YouTube channel. Kay mga Subscribe, no? ayuda tagsaksakong bugas. Sako pa pero may bugas. Malindog Vines. Sila Rana ay nana. Bye-bye. Pwede ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa atong talk nga di makasamo. Unli topic baby di ka maglato.